Ang paghinulsol mao ang pag-ila sa kaugalingon, isip makasasala, ug kini mudala kanato sa paghimo sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Ang ebanghelyo nagpakita that a truer repentance mao kung ang usa dili na maghandom sa nangaging daotan nga binuhatan. Mga igsuon, mayong adlaw sa tanan. Aniya nausap kita sa inadlaw na palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Diego Octavius Tabutabo, usa ka predikon dinhi sa Archdiocese of Cebu. Ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot mahitungod sa mga pagpasidaan ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Naghisgot siya sa dakong lunop sa panahon ni Noe ug sa destruction of Sodom sa panahon ni Lot. Niining duha ka makahahadlok nga mga panghitabo, pipila lamang ang naluwas, samtang ang uban napakyas sa ilang pag-andam sa ilang kaugalingon ug sa pagpuyo sa usa ka balaan nga kinabuhi. Ug kini sila gisugat sa paghukom. Sa istorya ni Noe, ang lunop miabot samtang ang mga tawo nagpapuliki sa pagbusog sa ilang kaugalingon sa pagkaon ug ilimnon, bisan pa sa mga pasidaan ni Noe ngadto kanila alang sa paghinulsol. Sa istorya ni Lot, ang mga tawo sa iyang panahon wala usab magtagad sa kamatuoran sa pasidaan ni Lot alang sa paghinulsol tungod kay sila naghuna-huna sa kaugalingon na katablawan lamang. Labaw pa ni ana ang asawa ni Lot nga sa sinugdan nakaikyas sa Sodoma, uban ni Lot gilingi pa sa iyang gibiyaan ug siya usab gihukman sama ni atong anaa dito sa Sodoma. Mga kaigsuonan, ang ebanghelyo naghisgot mahitungod sa kaimportante sa paghinulsol isip pagpangandam alang sa unsay umaabot. Ang paghinulsol mao ang pag-ila sa kaugalingon, isip makasasala ug kini mudala kanato sa paghimo sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Ang ebanghelyo nagpakita that a truer repentance mao kung ang usa dili na maghandom sa nangaging daotan nga binuhatan.